Maayong buntag ka natong tanan. Adto kita sa pagpadayon sa atong bulaton karong gamuntagon sa pagpaminaw sa iyong pulong uban diha sa mga alampuanan. So dili ta maglangan, let's open our Bible in the book of 1 King chapter 17 verse 8 to 15. In verse 8, unya giingnan siya sa Ginoo, lakaw ngadto sa Seraphat nga sakop sa Sidon ug pagpuyo didto. Sugoon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Seraphat ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, nakita niya ang usa ka byuda nga nangahoy. Gitawag niya ang byuda ug giingnan, palihog dadi ako og diyotayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babayi ug giingnan, hatagi usab ako gamayng pan. Miingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako nakaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug diyotay na lanas sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako ug sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elijah, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo apan himui una ako ug gamayng torta ug dad-angan hi kanako. Ug pagkahuman paghimo usab ug alang kaninyo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod paulanon na sa Ginoo. Magampot ta. Ama ng balaan, salamat o Dios ning kabuntagon. Salamat o Dios sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Lord, salamat nining opportunity nga makashare ako sa imong pulong. Tagay akong pinasahi nga kaalam as I share your word this morning. O bisan pa man Ginoo sa matag usa, ikaw panalangin Ginoo, abrihi ang ilang hunahuna og kasing-kasing nga diin madinawaton nini nga pulong o magamit diha sa pagkinabuhi uban kanimo. Salamat Ginoo, kining tanan mong giampog pasalamatan di lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga igsoon, kung atong nasayran kagahapon ang topic ni Bishop Chris mahitungod gihapon sa kinabuhi ni Elijah. O karon nga kabuntagon, ato kining ipadayon, kabahin gihapon kini sa kinabuhi ni Prophet Elijah. O ako nang gitaytulan, another experience of miracle from God to Prophet Elijah and the widow. Doon na lang gamay sirong little twist ani, mo focus ta gamay sa life sa usa ka byuda, usa ka widow mga igsoon. Now, kung atong sayran ang kinabuhi, kung ang magtiayon nga kumpleto, dunay bana, dunay asawa, then naglisod, how much more ang usa ka byuda nga wala na siya partner diha sa panginabuhi, wala na siya partner para moatiman sa iyang mga anak. So meaning medyo lisod ang kahimtang sa usa ka byuda. O the same ani nga story nakita na to about aning byuda. But before ana nga mga verses, before verse 8 gikan sa verse 1 paingon sa verse 7 atong nasayran nga si Elijah giingnan sa Dios nga muadto sa dapit nga didto sa dapit nga diin sa may sapa nga balhin didto kay naay daghan tubig didto. So meaning sa previous verse atong nakita
nga dunay umaabot nga hulaw, dunay umaabot nga crisis ting init mga igsoon. Now sa dihang nagpuyo siya dito sa sapa, miabot ang time tungod sa kataas sa init sa hulaw, miabot ang time nga nahubas ang sapa. Ug miingon na din ang Dios na pod nga balhin didto sa usa ka village ug dunay usa ka byuda nga maoy magpakaon kanimo. Now just imagine usa ka byuda maoy muatiman kanimo. Baliktad man ninon, di ba? Dapat gani pa man ang mga byuda atong atimanon, atong suportahan tungod kay panginabuhi wise magliso well left in your containers until the time when the Lord bless us. So sa ato pa and osban akong klaruhon sa 14 sa binisaya sa 14 kay nag-ingon ang Ginoo ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon sa Ginoo, hangtod mahuman ang crisis. So mga igsoon, taliwala nini nga crisis nga atong giagian, let's take a look the life sa usa ka widow nga taliwala sa kalisod nga iyang nagian sa iyang panahon, wala gid siya nawadig paglaom sa Dios o tanan nga iyang kabugaton iyang gisabita diha sa buhi nga Dios. O gani pa man sa atong nasayran nga ang iyang usa ka anak nga masakiton nga anak miabot ang time nga nakabsan sa kinabuhi, but tungod sa iyang dako nga pagsalig sa Dios o gigamit si Elijah. Elijah is just an instrument para sa panalangin sa usa ka widow. O gibless, kung matod pa, there will always be a flour and olive oil left in your containers until the time nga mahuman na ang famine. In verse 15 it says, so she did as Elijah said. So mituman siya kang Elijah, and she and Elijah and her family continued to eat for many days. There was always enough flour and olive oil left in the containers, just as the Lord had promised through Elijah. Pangaigsuon pagkanindot sa promise sa Ginoo sa kinabuhi ni Elijah, sa kinabuhi sa widow. Mga igsuon, ang Dios nga gialagaran ni Elijah, ang Dios nga gialagaran sa usa ka byuda, the same God nga atong gialagaran karon. So mga igsoon, kung unsa ang atong kahimtang karon, dili kita magpakawala sa paglaom. The more nga lig-unon nato ang itong kaugalingon diha sa pagpangalagad, whatever nga kabug-aton nga naata, ato kining isurrender diha sa buhay nga Dios. Ug labaw sa tanan, atong laoman ang iyang promise. But the secret is, unahon gyud nato ang Dios. Sa dihang unahon nato ang Dios, ang promise nga panalangin atong maangkon. So mga igsoon, be strong. So usbon nako ang tulo ka punto nga akong gi-share karon nga buntagon. Number 1, let's be faithful to God no matter what. Number 2, let's give up our all struggles to God. Atong isalig sa Dios ang tanan natong mga
mga struggle atong mga concern o labaw sa tanan atong i-claim ang promise sa Dios, promise nga panalangin, promise nga kaayuhan. Mga igsoon lately, struggle daghan kong kanang mga na-discover nga mga sakit-sakit sa akong kalawasan. Nagpa-love ko laboratory. Doon ay mga na-discover na ko, but kining tanan naside ko nga gi-claim na ko nga our God is the great healer. Siya ang mag-aayo o pinaagi sa iyang mga labo didto sa cross. Tanan na to mga balatian iyang pag-aayuhon. Susama sa usa ka anak ni nga byuda nga diin gi-revive, nabuhi og balik og naayo sa iyang balatian. So mga igsoon, kung doon naman kay mga balaktian karon mitaas imong BP tungod sa lockdown, tungod sa mga problema, kining tanan atong isalig diya sa Dios nga ang Dios mag-aayo kanatong tanan. So let us pray. Amanong balaan, salamat o Dios ning kabuntagon, salamat o Dios sa imong pulong. Salamat o Dios sa kinabuhi ni Prophet Elijah uban sa widow o Dios. Himuha kini nga among sumbanan o Dios nga kami mo survive o Dios taliwala nini nga crisis nga mong naagian. Ikaw o Dios padayon nga makig-uban kanamo uban ni kami o Dios sa tanan sa sitwasyon sa among kinabuhi, Lord, sa tanan namang mga struggle, sa tanan namang mga pagsulay, ikaw makig-uban kanamo. Salamat o Dios kin kanamong giampong pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.